Usa ka matang sa Cagaw ang nakapatay sa mga kahayupan sa bukirang barangay sa Balamban ug Dakbayan sa Subo. Ang matang sa sakit mutakboy panahon sa ting-uwan. Nimenos ang produksyon sa mga utanon sa Mantalongon. Ang vegetable basket sa Subo apektado sa kabugnaw sa panahon ug landslides. Mga bakwit na kuyon sa tent city ug dili na muli sa ilaha. Dilingid ko magpabuot sila, masultin ako. Ako'y magbuot. Mayor Rama may deklarar nga way magbuot niya kung dili siya magpa-drug test. Warwick Barracks sa Ermita na kural sa City Hall bisan sa pagsupak sa mga illegal settlers nga nasunugan. Mayo hapon Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga maabot ning atong tulmanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Sakit gikan sa kamatang sa Cagaw, mao ang hinungdan nga nangamatay ang mga hayupan sa bukirang bayan sa Balamban ug Dakbayan sa Subo. Ang matang sa Cagaw mutakboy panahon sa ting-uwan hilabi na ni adtong mga hayop na nagtapok sa ilang gitugwayan. Jinky Barrio, Sugin Limi. Sakit nga hemorrhagic septicemia usa ka matang sa bakterya nga sagad motakboy sa mga baka, kabaw ug kanding panahon sa ting-uwan nga dili himsog og panglawas. Ang kakulang sa pagkaon ug ang pagsikit nga pagtugway ubanan sa basa ug ting-uwan nga panahon mao ang makapakatap sa Cagaw. Mahimong wala pay makita nga simptomas sud sa 3 ngadto sa 5 ka adlaw sa gayon nga matakdan ang hayop. Samtang ang uban mamatay dayon sud sa 13 ngadto sa 30 ka oras. Panahon sa ting-uwan, ang maong matang sa Cagaw makasurvive sud sa pipila ka oras o pipila ka adlaw sa basa nga yuta ug sa tubig. Matud sa Assistant Regional Director sa Department of Agriculture, kini ang hinungdan kung nganong mamatay ang mga kahayupan sa bukirang bahin sa Balamban ug Dakbayan sa Sugbo. Under stress ang animals, tagang sang sakit nga mutakboy nila. So di nato ma-confirm kung unsang mga sakit kung walay laboratory examinations. Gipalikayan sab ang pagkaon sa karne sa mga hayop nga nangamatay. Nasayran nga kasagaran sa mga namatay nga mga baka ug kanding didto sa bukirang bahin sa Balamban ug Dakbayan sa Sugbo ang gipang-ihaw sa mga tag-iya ug gibaligya ang karne niini. Matud sa Department of Agriculture, delikado ang pagkaon niini tungod sa sakit nga namatyan sa hayop. Ang pag-ihaw nila ato gyud ang idili sa mga hayop nga nagluya. Unang rason, ang atong konsumidor, ang atong mga igsuon nga moambit sa katong ilang ihaw, ato yung protektahan. Ang ilang ihaw, wala mag-uwi inspection. Kaganiha lang gitaybaw ni Kapitan William Hinel sa Barangay Gaas, Balamban nga 18 na ka mga baka ang patay, 3 ang kabaw ug wa pa mahibaw ang ihap sa mga kanding. Bisan ang mga utanon nga hurot-hurot nagkamatay, di makaagwanta sa kabugnaw sa panahon. Hinuon andam nga mohatag og ayuda ang Department of Agriculture ngadto sa mga naapektuhang mag-uuma sama sa pag-apod-apod kanila ug mga seedlings. Jinky Barrio, News 5. Malinaong napahigayon ang pagkural sa City Warwick Barracks sa Barangay Ermita kaganinang buntag. Miabot og sa kauras ang pagpasabot ni Cebu Mayor Michael Rama sa mga nasunugan. Andrea Patenia, Sugin Limi. Sayong gigwardyahan sa mga nasunugan sa City of Warwick Barracks, Barangay Ermita ang ilang lugar, sa kahadlok na kuralo na sa mga sakop sa Prevention, Restoration, Order, Beautification and Enhancement Control Team ang ilang palibot. Bahad nila nga bisan unsaon, di gyud sila mamahawa. Nag-standby sab ang mga pulis in kasog muulbo ang kagubot.
Kay nunduman nga ni ato miaging Enero 11 na sunog kining maong lugar dinhi sa Sitio Warwick Barracks, Barangay Ermita, nga mikala sa kinabuhi sa usa ka bata, miangol og laing unom ka mga tawo ug miugdaw og gatusan ka mga struktura. Mitsabaw karon ang mga biktima tungod kay matud pa nila sila pa ang nasunugan, hikawan pagyud sila sa ilang panginabuhian ug sa ilang kapuy-an. Sige na mong daghala diri. Unya sa ka pagpamilok, pabalinon lami. Ako lang, sobra na ko 50 ka tuig din kapuyo. Unya sa ka pagpamilok, di pwede din mi. Balinon. Yung naman yung mga mangyo, nga di lang kami makural. Totoo, mataan tayo mo patugod kami lang matugod. Bala na lang sila muhatag ni Wala nila matang mo. Kami namin kamot. Sila napag na mo. Pagkataod-taod, miabot dayon ang mga sakop sa probe, bit-bit ang ilang mga ekipo sa pagkural, sama sa PC, kahoy ug interlinked wire. Apan wa usa pasugdi ni Ermita Barangay Captain Felicissimo Imokro Pinta ang pagpangural. Andam magit sila sa ilang pagtrabaho sa atong koral. Andam na kaayo. Gitapok usa niya ang kapin 200 ka mga registered stall owners kan sa mga pwesto na nga ugdaw sa sunog aron pasabton sa sitwasyon. Nya kay representante mo ko sa mga tao. Ang tuyo sa mga tao usa magkural paruhon istorya usa. Paruhon istorya usa. So mo nagyangin ako mayor nga siya mo tingog dinhi. Maraming sakit masubok ko. Okay, salamat. Niabot si Cebu City Mayor Michael Rama ug nakigstorya sa mga stall owners aron ipasabot ang plano sa kagamhanan sa syudad sa Subo alang sa Warwick. Mipagawas og whiteboard si Rama ug gi-drawing ang mapa sa Ermita aron mas masabtan siya sa mga tao. Matud diini nga himuon gyud niyang parking space ang Warwick, mao nga di na patindahon ug papuy-on pa sa ilang mga stalls ang mga vendors dinhi ug sa kadalanan sa Escanio, MC Briones, Calderon ug El Filibusterismo. Iyang gipasabot nga kuhaan og 6 to 8 meters ang Warwick aron mas palto ug masumpay sa Dan El Filibusterismo, samtang ang Dan El Filibusterismo kuhaan sab og 6 to 8 meters sa pikas nga habig aron masumpay sa Freedom Park. Kung mapalapdan na ang Freedom Park gikan sa 5,000 ngadto na sa 6,000 square meters, dito na ipamalhin ang mga nasunugang vendors gikan sa Warwick. Matud pa nga dagko kayo ang luna nga kasamtangang giokupar sa mga vendors sa Freedom Park karon, mao nga matunga-tunga pa kini aron maapod-apod ngadto sa mga manindahay nga nasunugan. Miabot og kapin o sa kaoras ang pakigpong ni Rama sa mga tao usa pa mipirma og kasabutan nga nagsaad nga makabalik sa pagtinda ang tanang nasunugan nga registered stall owners. Ako lagi assure nga soon as the new design and especially ang ato diyang suit sa Warwick Barracks will be already be available. Kanang mga owners welcome back. Gipasabot sa ni Market Administrator Raquel Arce nga kun mahuman na ang pagpangural, sugdan dayon ang gikasabutan nga pagbahin-bahin sa ilang kabalhinan sa Freedom Park ug sa Dan El Filibusterismo. Meeting na sila, unya, on top of the table, palami sila, mag-assign na ta, Juan de la Cruz, Diri Dapita, so number, so rest assured, Freedom Park, o sa portion sa Ilfiling at Siradan. Ito, para 2020, masugod namin pagkuba sa mga shanties na mababag o nagbabag sa koral. Alas 11 na kaganiyang buntag diyang gisugdan ang pagkural. Kadtong mga wa mitambong sa meeting, misugod na sab sa pagreklamo apan wa sila'y nahimo kundi pagtanaw na lang sa operasyon sa probe team. Sama sa ilang gipasalig, wa gyud nila pamyai ang ilang mga pwesto. Andrea Patenya, News 5. Cebu City Mayor Michael Rama miingon nga way magbuot niya kung kanusta siya magpa-drug test. Mato si Rama, di siya ang ngayang butan kay siya ang nagdumaha ug nagpatuman sa mga ordinansa sa dakbayan. Iyang ipauna ang mga trabahante sa City Hall ug taktakon ang dili mo submit silang kaugalingon sa drug test. Di ko gusto magpatisting ko tungod ko sila. Ako'y magbuot kay ako mo'y gada sa kong kaugalingon, ako mo'y gada sa palisiha, kibaw ko sa mga hinganlan og filosofiya, maghuwat sila. Kaya dili man sila maoy ang mayor. Ang mayor man maoy, nakaibaw unsay buhaton. Taktak naman, kung casual sa mo. Nanong ko ito, mas malabaw para sa mayor, nga ang mayor may muhatag og, direct sab,
guideline, kamanduan, ya pag human, magbuot sila, tak-tak. Buot sa mga bakwit nga anak karon sa Family Rebuilding Center sa SRP nga dili na muli dito sa Tacloban kay wa na kuno sila ibalikan dito. Unsa kay reaksyon ni Cebu City Mayor Michael Rama, Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Nakapanguro si Mayor Michael Rama dihang iyang nasayran nga gusto nang mupuyo sa Sugbo ang mga bakwit nga ana karon sa Family Rebuilding Center sa Southern Properties. Matud sa mayor nga aduna pa siya daghang giproblema alang sa mga konstituwente. Nga kinala makasabot sila nga daghan patang atimanon ang mayor. Ang mga empleyado sa tiyo, mga balay. Okay. Napay dugay na kaya nagpuyo din ato sila Sugbo ay mga balay. Lisod gayong mag-una tagpamalay sa uban nga ato lang yatima nga bisita. Kay manubra niya ta kamaayo, makalimot ta, mamupauli tag mobalik ta sa simbahan. Di pa dayag sa tigpamaba sa Family Rebuilding Center nga si Butch Alberca nga wa na kuno sila plano mo balik sa Tacloban kay kasagaran kanila wala na balikon dito human mahanaw ang ilang panginabuhian ug panimalay. Plano nila karon nahangyo ng buhatan sa Red Cross ug Cebu City Government nga matabangan sila. Wala na, they're hoping na sana katong mga dili na muli sa Tacloban, those who already work here, kasi wala na silang balak na bumalik sa Tacloban. Sana hindi lang po sa city government, sana po lahat ng agency ay tutukan po ito ang isang kailangan po ang shelter po, yung permanent shelter po ng mga survivor na sa Ato sa lingkuran, dili tamang sulto nila, ano na mo? Kay mga bot nga ang uban, kung saan mo pagbaliban, sa pagkakaroon, adong makaibaw sila, ako nang gisulti nito, pagsugod pa lang. Leslie Caminada Vistil, News 5. Ipahibaw sa kapulisan sa Danao City Police Station nga gi-inquest na kaganyang buntag ang Brazilian national nga si Delcon Tamayosi kinsa nakuha ng mga high-powered guns samtang nagpadung sa dry dock compound sa barangay Dungguan sa Maong Dakbayan ni adtong Lunes. Kasong illegal possession of firearms and explosives ug pagkupot og illegal nga drogas ang giatubang sa Brazilian national. Samtang padayon gihapon ang pakigalayon sa Cebu Provincial Office sa Bureau of Immigration kabahin sa background ni Tamayosi pagsuta kung miyembro ba kini sa usa ka terrorist o organized crime group. Kahinumduman nga niadtong Agosto sa miaging tuig pa na expire ang passport sa dinakpan nga nagnegosyo og buy and sell sa mga second hand nga yate gikan sa Japan. Patay ang babaeng PWD human mapil pagkaugdaw sa panimay niini sa Dakbayan sa Danao kagabi. Jane Kipardio, Sugin Limi. Dungan sa pagkaugdaw ining panimay dinhi sa sitio Kanlingos sa barangay Sabang Dakbayan sa Danao, namatay sabang 40 anyos nga PWD nga si Nesita Sque kay wa na siya maluwas tungod sa kalit nga pag-ulbos sa dakong kayo alas 8:18 kagabi. Gidagkutan nga kandila mo'y giingong gigikanan sa kayo. Pwede namang kuan kusuga sa kayo kay amakan dito dali ra siya ni kuan ang kayo ba ni dako nya. Wala na. Diya man siguro nag-start ang kwan. Tunog sa iyang kwarto. Kay padung man dito ang kayo sa iyang kwarto. Matod sa investigador sa Danao City Fire Station, padayon pa nilang nagisusi ang tinuod nga hinungdan sa sunog pinaagi sa tabang sa mga nakakita sa hitabo. Gibana-bana ang ana sa 70,000 pesos ang danyo sa insidente. Kami kwanto killer inspection mag-gather pa mga kanang witnesses kakulabar ba makakaw dito sa exact cause sa fire. Jinky Bargio, News 5.